Sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 16, versikulo 25, si Jesus niingon, "Gisulti ko kini kaninyo pinaangig sang bingay, apan maabot ang panahon nga dili na ako mogamit og sambingay mahitungod sa akong amahan, kundili sa iyang mga pulong." Mga higala, pinaagi sa inspirasyon ni ining pulungan, namugna kining tulumanon ang iyang mga pulong. Mga higala, atong paminawon si Brad Lando Legaspi. Adlaw ka na itong tanan. Kining programa mga igsuon ko, Bisaya ni tungod kay inaaman ni sa radyo program na ako ani. Pero kung interesado ka mga mahibalo, adto lang ning ako ang Facebook page kung English kanang wala ka sabot sa Bisaya, adto ka mo sa akong kuan kanang Jesus Dual Nature Theology diri sa page sa Facebook. Og adto sa mga ko ang profile ana diha mga bisag sa mga pangutana, mga doktrina bahin sa Bible. So universalist kini nga ato ang ipaambit kaninyo nga programa nga ang buti pasabot nga nako sa pagka-universalist nako nga ang tanang tao maluwas pohon. Ang kontra sa Ginoo ang atong sala ug ang yawa. Maura na sila ang ilabay ngadto sa linaw nga kalayo. O kini ipambit na ako kaninyo igsuon ko, i-prove na ako kanang akong gisulti nga ang yawa raman ang sala ug ang mga yawa maramang maoy impierno. O kini kay natong niagi lahi man to sa Hebreano ug Leviticus gyapon nga mamao gyapon nga ang salaray ang salara nato ang mawag kanang gitawag nato giskipkot kay sa Leviticus ta nag kuan na. Pero karon igsuon ko atong kuanon diri na punta sa bagong tugon kang Pablo ko nga maayong balita. Ang maayong balita igsuon ko nga kung maminaw ka igsuon ka sa tanan nga halos nga nagwali, ma-radyo man, Facebook man o diin nga inyong mga nailhan nga kasimbahan ang ilang giwali dili maayong balita. Kaya maayong balita ba na kung di ka mo too, langoy ka sa impyerno. Ang delikado pa, ang lisod pagkakuyaw, kay magtiyabaw ka hangtod sa hangtod, og niya mo ingong mga gugma ang Diyos. Murag illogical no, igsuon ko. Og kini igsuon ko, akong iwali, ang maayong balita, nga pinaagi ani nga akong basahon karon. So, dili ta magdugay, arita sa ato ang libro nga sinulat ni Pablo sa mga taga-Roma o taga-Korinto 15 ug ato ning komentaryohan nga konteksto aron makuha ang konteksto ngadto gyud sa 28 pero ato lang ipas-forward ang uban. Okay? Ready? Sige. Mga igsoon, matud pa ni Pablo sa iyang sulat sa 1 Korinto 15 ako dayon niya panon basahon. So mingon mga igsoon pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo. Gidawat ninyo kini o gibarugan ninyo ang inyong pagtuo. Mao kini ang maayong balita ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinaagi sa maayong balita kung pabilin kamo kini nga malig-on gawas kung tapaw lamang ang inyong pagtuo. Buti ba sabot gisulat kini ni Pablo ngadto sa Korinto sa mga magtutuo. Ang iyang giwali gingon na mao kini ang maayong balita ang mensahe nga akong giwali kaninyo maluwas kamo pinaagi sa maayong balita kung magpabilin kamo niini nga malig-on gawas kung tapaw lamang ang inyong pagtuo. Sa ato pa tinud-anay dili kay tapaw na ay daghan mga Kristiyano mo ang mga born again daw sila mga ning sulod og mga iglesia pero mga nominal Christian mga kunuhay Kristiyano pero mga tapaw og pagtuo mao na nga buti pa sa butaan nga anong moingon nga gawas kung tapaw ang inyong pagtuo kay conditional may condition kini igsuon ko ang pagsulod sa gingharian kini. Okay? Pagsulod ini nga maayong balita nga namatay si Kristo
og nabanhaw, namatay gilubong nabanhaw mo nang dili og kini igsuon ko tuuhan. Oh. Pero tuganan ta ka kay universalist ako, moingon ako nya ipamatuod ko gihapon sa konteksto unya nga katong pagkamatay ni Kristo dito sa krus nga nahuman na more than 2,000 years ago ang ipakamatyan niya ang sala. Ang salara, ang ipakamatyan niya kay aron ang tanang tao mabanhaw pohon. Mao niya duha ka klase pohon ang maluwas. Okay. Gitudlo ko kaninyo sa verse 3 na ta. Gitudlo ko kaninyo nga akong nadawat nga mahinungdanon kaayo kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala. Sumala na sa kasulatan mo akong giingon, guna ko kaniya. Unsa man na gilubong siya o gikatulog ka daw gibanaw siya sumala sa naisulat sa kasulatan. O gilubong o gibanaw siya kauman namatay gud si Kristo. Nagpakita siya kang Pedro o nga sa 12 ka apostoles ato na lang i-forward. Nagpakita siya sa tupa naka-witness ang mga nakakita sa iyang pagkabanaw kay nagpakita siya usa siya moadto og balik sa langit. Apan si Pablo ulahin ni siya mao nang nasulat diri. Kay si Pablo gilutos gani niyang iglesia. Oh, grabe si Pablo. O niya nagpakita si Kristo kaniya pero human na dito na siya sa langit nagpakita siya espesyal kang Kristo kay ngano gilutos man niyang iglesia. O di na lang nako ninyo mabasa para dili tama uman ako lang giparaphrase ang sunod tong mga teksto. Adto dayon kita sa bersikulo 12. Ang atong pagkabanhaw dire kay ang minsay nga ingon man nga si Kristo gibanhaw unsa man pag-ingon sa pipila kaninyo nga ang mga patay dili banhawon. Naay mga tao nga moingon nga mga patay dili banhaw labi na ang mga sa ilang panahon nga dili banhawon kay ngano nabangiog man sa mga Hudiyo nga mabitaw nga si Pablo usa man na siya nga maglulutos kay dili man namutuo si Pablo nga kay wala siya kakita nga nabanhaw si Kristo. Oo, unya nagpakita si Kristo karon na nausab ang iyang pananaw. Oh, di naginulsol siya mao na nga nagwali na siya sa iyang mayong balita kay makuanan ninyo ni mga Hudiyo pagkabanaw ni Kristo nga ningingon nga dili sila mosugot nga nabanhaw. O ingna nga gikawat lang ang si Kristo sa bunganon wala na kay wala na daw dito. So nabangiog nga dili wala mabanhaw bawon ta maingon diri nga naa pa mga tao nila na mga labi na mga Hudiyo nga wala mo to nga nabanhaw si Kristo. Mao bitaw na nga ang mayong balita nga kinahanglan isangyaw kini nga namatay tungod sa atong mga sala o gilubong nabanhaw sa to klaro kay kung wala mabanhaw siya ay walay maluwas bisag usa. Naguna na sad ako. Kung mao ka na wala di ay banhawa si Kristo. Mao nang mayong balita nga namatay o kung wala banhawa si Kristo kawang lamang ang among giwali ug kawang usab ang inyong pagtuo. O mao nang mga magtutuo ang nanay gisulatan na kawang kung wala mabanhaw kay nganong kawang. Ug labaw pa niya na kung ugaling matuod man nga ang mga patay dili banhaon masayran nga bakak ang among gisulti o musulti mahitungod sa Dios kay nag-ingon man nga kami nga gibanaw niya si Kristo nga wala di ay o sa ato pa namakak sila kung maingon sila nga wala mabanaw sa ato pa ilag yun gipamatuon nga nabanaw gyud mao na importante sa mayong balita o kung dili banaon ang mga patay wala usab banaw si Kristo. Sa ito pa, kinahanglanon yun nga, mabanaw na ay mga Kristohanon, pangapipila, nga wala daw mabanhaw. Kaya, muadto naman lang yun og langit. Dili na, magpaabot na lang dito. Murag may pagkawirda na, so dili na mayong balita. Okay. O kung wala banaw si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo, o magkasasala, gyapon ka mo. Tanawa, kaya nga nga dili na lang makasasala, kay gipagkamatyan man niyang sala. Kay kung wala siya mabanhaw, dili mabanhaw ang iyang gipagkamatyan niya makasasala. Amen? Oo. Ato ta sa 10. Sa 18 na. Okay. Nagpasabot usab kini nga mga laglag di ay ang mga nagtuo kang Kristo nga nangamatay na. Sa ato pang nga una nga namatay bisan pa dito gikan sa kang Adan
tanan hantod nga kuan madayunan to. Kay kung naay kaluwasan na wala pa si Kristo, nganong mo ani pa man siya magpakabatay sa atong sala. Ang mga balaan dito, tanan nga mga pinili sa Dios naa pa sa Hades, wala dito sa langit. Kay gani, ang langit gani, kahimtang gani na, dili na literal kay ang Dios. Omnipresent na, wala na puloy-anan ang Dios. Sige, lahin na nga topic na ko po. Ana nga ko ikuan ninyo. Kay kung ang atong paglaom kang Kristo kutob ra ni ining kinabuhi, kita ang labing makaluluoy sa tanan mga tao. Kaya nga ano makaluluoy? Kaya nagantos kipanglutos sila. Dili lalim ang pagsunod kang Kristo. Labi na sa ilang panahon kay panglutuson sila. Maayo gani karon nga wala gani ang mga Kristiyan panglutusa. Kantong sila panggapuson, panggabason labi na katong panahon sa Inquisition, nga intawon ang Katoliko mga ang nagkuan ana ang nagpamatay gipang kuan kay dili mo tuo sa ebanghelyo, pamatyon na lang sa Inquisition. Gitorture ang mga Christian sa Roman Empire sa unang panahon, labi na tong panahon nilang Nero. So padayon kita igsuon ko. Makaluluoy kung kita nga magtotoo. Kita labing mga kaluloy. Kaya nga nag-amping gud ta sa ato ang pagtuo, nag-amping kita nga dili ta makasala. Kay ang pagsulod sa gingharian na ay kondisyon. Okay? Apan lang tinuod mao nga gibanon si Kristo isip garantiya nga kadtong nangamatay banhaon usab, garantiya. Amen. Dili ta moingon nga ang ato mga kaigsuonan nga nangamatay na kaniadto bisan sa kabuang ato nga mga tao, ka kriminal na mga tao human na gipakamatyan ni Kristo kay mabanhaw sila aron hukman kuyawan mo kun unsay hukom. Okay. Dili na ang atong Dios dili sa distaig suon kugugma na. Okay. 21. Kay ingon nga kamatayon miabot pinaagi sa usa ka tawo. Tanawa moabot usab ang pagkabanaw pinaagi sa usa ka tawo. O tanawa kay paamot kang Adan ang tanang tawo makaliwat ni Adan hasta pa sa dili pa mo natawo ron, kana igsuon ko gipakamatyan ni nakasalana. Pagkabanawa na makasala lang gihapon sila sa physical kay naa pa man ta sa makasala nga lawas. Pero sa espirituhanon nga kahimtang igsuon ko ay balaan na sila. Okay, mao gani ni nga akong ihagi nga akong gipaambit ninyo. Pero sige lang kay sa sunod sige lang kung balik-balikan pero sa laylay nga mga teksto. Kay ingon nga nangamatay ang tanang tao tungod sa ilang pagkayusa kang Adan, banawon usab ang tanang tao tungod sa ilang pagkayusa kang Kristo. Nausa kita pagkasala kay nang tanan mga tao nang ngamatay. Pero karon pag gipakamatyan ni Kristo ang tanang tao, nausa ang tanang tao kang Kristo, di ba? Ingon ana igsuon ko ana kini kay Jesus dual nature theology ni nga duha ang kinaya ni Kristo nga san ug man siya tinuod siya nga tao anak sa tao tungod kay ngano nagpakatao siya kang Maria nga mamatay gyud siya. Okay? O nganong gitawag usab siya nga anak sa Dios kay Dios mismo siya. Wala ang iyang ama dili na ang iyang ama nga si Jose. Kundi Dios mismo siya nga nagpakatao. Og moingon wala malagi gahom. Igsuon ko ayaw pagingon nga oneness ko nga oneness nga si Kristo ang amahan, si Kristo lagi apong anak. Dili. Lahi ang amahan, lahi ang Espiritu Santo, og lahi si Kristo, og kana dili bulag sa usa ka espiritu. So, pagpakatao niya, wa man bulag ang iyang espiritu sa iyang pagka-Diyos. Pero iyang gibiyaan ang iyang gahom. Amen? Kinahimo nang siyang anak sa Diyos o anak sa tao. Amen? Okay. Apan ang pagkabanaw sa matag usa, himoon sa hustong hanay. Hustongan ay dili day tanan kuanon. Si Kristo mao una sa tanan, unya mo sunod katong iya ni Kristo inig abot niya. Uy duha ka klase ni. Nganong maingon kini, di man nga apan ang pagkabanaw sa matag usa himoon sa hustong hanay, hinanay diay. Si Kristo may una sa tanan, unya mo sunod katong iya ni Kristo inig abot niya. Kining una sa tanan first fruits ni kung sa English ni first fruits. Timani ang first fruits, kita karon nga mga magtutuo na igsuon ko sa espiritu. Hanon nga kahimtang karon, buhi kita igsuon ko sa espiritu. O pagkabanaw ni Kristo, ang tanan na banaw kaniya dito sa langit,
gikan sa Old Testament nga mga balaan ha, mga pinili nga balaan ha. Okay? Mga pinili nga balaan, mga propeta na nabanaw uban kaniya, uban usab igsuon ko ang mga matarong. Bisan kita karon igsuon ko, adto na gani sa langit kita nga kahimtang. Dito sa Episodes 2:6, kining akong isulti kaninyo nga Episodes 2:6, basahan ninyo dito nga pagkaya pagkabanaw niya nausa kita og naghari na gani kita, naglingkod na gani kita dito sa kalangitan uban ni Kristo. Sa ato pa naghari na gani kita. Oh, so mao ni ang first fruits. Ang tanan nga mga born again, first fruits na. Kaya nga maura ibuhi. Tanawa, o ang mga dili magtotoo, naapa sila sa kamatayon. Bisan tuod na iyan ang ipakamatyan ng mga tao. Kaya nausa man pagkamatay ni Kristo, nausa ang tanang tao pagkamatay niya. Ang nabanhaw lamang ang katong mga magtotoo. Pero ayaw ingna nga kung ikaw magtotoo, gigatagan kita sa Espiritu Santo, ang Espiritu Santo sa pagbautismo nato, naborn again kita ang atong kinabuhi igsuon kung nahimong duha. Tinuod pareha sa kang Kristo duha ang iyang nature. Ang atong daan pagkatao nagpabiling kay niya pamanta sa may kamatayon nga lawas. Sama kang Kristo, kay nahimo siyang tao, may kamatayon gyapon na siya sa kamatayong lawas. Pero wala siya sa kamatayong lawas kay dili man to siya magkasasala. Pero mamatay siya. Amen? Siya ra ang nagpakatao kay Diyos siya, nga walay sala. Mao nang gihalad siya. O pinaagi sa iyang dugo, sa iyang kamatayon, o giluwas ang tanang tao. Mabanhaw ang tanang tao na puhon. Pero ang tanan igsuon ko naa pa sa kamatayon. Ang kahimtang sa tao, bisan ka pabuhi pa na ginawa sa espirituhanon nga kahimtang igsuon ko, patay ka pa sa espiritu. Okay? Mabanhaw ka puhon, sigurado na. Apan kita igsuon ko nga nabanhaw kita kang Kristo kay naghari na ta dito sa kalangitan, nan buti pa sa butana nga sa espirituhanon nga kahimtang buhi kita kay nausa kita sa iyang espiritu. Amen? Pero conditional na kay kung dili ka magmatinumanon kang Kristo, di ka fitful. Kay naay kasabutan, bagong kasabutan ka na. Ang bagong kasabutan igsuon ko na kondisyon tali sa magtotoo og kang Kristo. Oh, kaaron igsuon ko makasulod sa gingharian sa Dios. Kung dili ka magmatinud-anon kaniya, unfitful ka, dili ka kasulod sa gingharian. Kaya ang kadtulamang mga fitful nga Christian, igsuon ko magtotoo, mga anak sa Dios na maghari uban ni Kristo. Amen? Mga hari o pari kita, igsuon ko. Sa ato pa mga elite kita. Okay? O ang katudayang ang mga nangamatay nga gipakamatyan ni sa kahimtang nila karon kay patay pa sila sa espiritu, anak pagani sila sa yawa. Mao bitaw nga iwali nato ni para pud sila nga ma-recruit, para pud sila mapareha nato nga naay kondisyon maghari kita uban ni Kristo. Kitay mugunit og gobyerno igsoon nga gingharian. Ang mga Israelite sa una may kondisyon to nila gihapon ang pagsulod sa Kanaan. Okay, dito maghimog templo dito nga maimo nga nilang Dios nga nakigsabot kaniya templo og dito pagatungkurong gyapon ang kanang gingon harianon nga banay og labi na kang David na King David kay mao man ang gisaaran na anak og linya ni Isaac nga ang gisaaran na anak kang Isaac hantod ang mga royal bloodline Isaac Jacob o Isaac Jacob nga mga kwan Isaac ba to basta kay mga patriarka hantod kang Kristo na ang spiritual royal bloodline. So mga igsuon ko naay kondisyon ang pagsulod nila sa gingharian wala sila kasulod mao na nga nagbago gibag-o sa Ginoo ang maayong balita nga sila lamang ang makasulod dito apan karon nga bago apil kita ang mga hintil mao nang bayong balita kay apil kita ang mga hintil nga maghari uban ni Kristo kay kaniadto sila raman kapag sabot nila sa pagsulod sa gingharian kadto lamang ang mga sila og sila lang mga nasod ana nga matinud-anon ang maoray makasulod dito sa gisaan nga gingharian. O tanawa apan nangamatay gani sila samtang naglakaw na sila sa ngadto sa Kanaan. Mao na nga
wala nila matuman ang kasabutan nila. Pero karon kita nga mga Kristiyanong timan bisan universalist ako igsuon ko, naningkamot ako nga dili makasalapan, dili kita perpekto, kay niya pa kita sa may kamatayon nga lawas. Pero pagkabanaw ni puhon igsuon ko, kining atong lawas nga madunoton ilabay ni. Mabago na. Okay? Asa naman ang atong nadugtang nga lawas? Ay, mao na ang sala dihan dapita kay ang bisan ni physical ani tungod sa sala na usa sa atong kalag igsuon ko. Mao kini nga ilabay na nga to sa linaw nga kalayo. Mao na nga akong giingon nga dili ang tao, dili ang tao igsuon ko. Sige ato nang kuanon kay masupak ni. Usbo na ako apan ang pagkabanaw sa matago sa himuon sa ustong paagi si Kristo una sa tanan unya mosunod ang kadtong iya ni Kristo inigabot na niya. Iya gihapon ni Kristo igsuon ko. Kay nahiusa man si Kristo sa nahimo siyang tao kay ang tanang tao nahiusa siya kay ang tanang tao gipakamatyan man niya. Nausa siya sa kinabuhi ni Kristo. Kay ang kinabuhi ni Kristo nga kalag man ang tanang tao nausa man sa dugo. Pero sa espiritu igsuon ko kita raman ang nakaambit sa espiritu ni Kristo kamao nang mga anak kita sa Dios. Sila gani dili na sila mga anak sa Dios gani kay nga anak na sila sa tao. Di man duha ka klase ang tao po nga maluwas. Okay. Unya sa tupaduha nagingon ang apan ang pagkabanaw sa matago sa himuon sa ustong hanay si Kristo maayuna sa tanan. Pag-ingon nga first fruits, daghana, dili kay si Kristo lang. Okay ha? Unya mosunod kadtong iya ni Kristo, inigabot na niya. Ang tanang tao na sa kalibutan. Unya, sa 24, unya moabot ang katapusan, ug buntogon ni Kristo ang tanan pangulo, mga autoridad, ug mga kagamahanan. Sa buntogon niya, ang mga harianon, kanin para mga presidente ni sa ilang panahon, ang Roma nga naghari sa ilang mga nagkaom. Dilig suon ko. Kaya ang tinuod nga kontra sa Ginoo ang yawa. Dili, kung naka sa episo, mubasa ka sa episo 6 nga to 12, wala kita makig-away sa tao, kung dili sa mga espirituhanon nga kagamahanan. Sa ito pa na sa episode, wala ta makig-away sa tao. Mga pag-ani ni Kristo, pag ingon ni Kristo, dini nga higugma ang imong isig kataw, higugma ang imong kaaway, wala kasabot ang mga Hudiyo Kaya ang ilang pagsabot nga kining Mesiya nga tinuod, grabe ni kita nga mga tinunan matud patigali nila sa mga Hudiyo lang una-una. May hinunuman ninyo si Pedro pag-ingon pagkuha espada. Usa siya kay nagpon. Ingon dayon si Pedro nga di ko mubulag nimo Ginoo. Kay ingon niya kini nang panahon gyud ani nga pulihan na gyud nato ang nagulipon nato. Okay, mo na ning tigba si Pedro. Nakuyawan si Pedro kay pauliman dagan si Pedro. Dahil na nga atong istorya po. So, buti ba sa butani, nakuyawan si Pedro. Kaya ang tinuod nga kontra, ang yawa, igsuon ko. Ang nga nagmando na to, dili kining kagamanan, o mauna nga tanggalon ni Kristo kining kagamanan. Tanawa, nga nagmando sa tao. Ayaw nga mga biktima na sila. Pareha ron, ang mga politiko karon nga mga honorable. Tanan. Tanawa ra gud unsang pagdumala nato, mabinta na lang karon kung nga nagpresidente nato kay butan. Pero kung nakapapresidente ka, labi karon na naana sa ICC atong presidente ron kay gipasanginlan man nga sayang war on drugs nga pila ka libo ang gipatay nan unsa man na siya karon pero ayawing na nga po naka-universalista kung ayawing na nga pangsugba sila sa kalayo hasta sa kibuloy. Ayaw na ingna. Nagantos sila karon sa impierno nga kahimtang. Kana diay ilang kahimtang ron nagtuo ka nga ana sila sa langit. Igsuon ko na sila sa espirituhanon nga impierno. Kaya ang langit ug impierno kahimtang na.
Pares kita mga Christian igsuon ko. Kitang mga Christian nga mingon ako nga naanak kita sa langit. Kana kahimtang na kay ang langit ug ang impierno dili na lugar kung dili kahimtang. Kay ang Dios wala omnipresent. Oh, sa to pa ngano mo yung kining kahimtang nato sa lawas kang sige pagsala kita. Kahimtang na nga impierno. Kaya napatay problema kung wala kay problema nan, wala kay kagool na ka sa langit. Tanawa. Pero sa espiritu, ano nagkahimtang igsuon ko? Kaya dili ta mag-uol kung unsa ang atong kahimtang ron. Ah, dili ta mag-uol. Kaya malipay kita sa mayong balita nga mabanhaw gihapon kita nga atong mga kaigsuonan nato, mga higala nato, nga mga daotang tao, nan, magkita pa ta. Opohon. Pero, kung dili sila mag-born again, nan, pagkabanaw nila, ubos na naman nato sila sa pagmando. Amen? Murag karon pa muna kadungugan ano. Sige, ato na to sa 25. Okay. Unya may abot ang katapusan kuno sa 24 na sa 1:15, 24. Unya moabot ang katapusan ug buntogon ni Kristo ang tanan pangulo nga mga otoridad o mga kagamhanan. Mao na ang akong giingon. Dili ang mga honorable karon nga naghawak sa atong panggobyerno. Unya itugyan niya ang gingharian ngadto sa Dios nga amahan. Oy, kay maghari man kita uban ni Kristo ang first fruits, maghari harian man nato tong mga tawo nga pagbanhaw pohon. Kay pagkabanhaw pohon, tama nabanaw man tanan mga tawo. Duha ka klase ang tawo pohon ang kita masuluban kita yung so, glorified body. Kanang musugat kita kang Kristo sa pagbalik niya. First fruits na ang musugat kita ang mga balaan na karon. So, pag sugat nato igsuon ta, dili kay mo atog langit lagi, na literal. Mo ani dayon na kay ang katanan ng mga tawo nga gibanhaw, tanutong giingon ako duha nga pagkabanaw, magdaig na kang Kristo ug maapilta kay kita mga honorable. Dili gani ta honorable. Sent na gani na. Ay mga uban mga Christian, wala may balo nga ngano nga gitawag kita nga mga honorable. Labi na ako kay dahil mo man kong barangay Kagawad ani dinhi sa mo ang barangay Tuburan. Gitawag kami honorable. Nganong gitawag mami honorable? Unsa man nga ngano kay gipili kami sa tao. Kay ngano kay aron kami magdumala sa gobyerno sa ubos nga hutong nato dili ta atong honorable nga gikan sa presidente aron magdumala. Pero walay kalibutan mga tao niini mga Christian nga kung mutuo ka kang Kristo dili ka honorable. Sent balaan kay igsuon ko. Kay ikaw mo hari ka ni ining gobyerno ng Kingdom of God. Ingon ana igsuon ko nga ang mga tao kay gusto nga may gahom sila. Gahon yung mag-away naghapit ang eleksyon pero nga nagsigig din na utay. Naarari diri sa tuwa diri na unsa na para dili na mag-away pero mahitabo ba na igsuon ko nga na mga covenant nila nga dili hugaw ang eleksyon. Datong ning aging mga adlaw diri sa amo sa Pagadian City. Pero mahitabo ba na igsuon ko nga malinawon nga gusto man gyud mo gunit og kuan, di gyud magpapuli, magdinautay. Igsuon ko, mas maayo pa igsuon ko nga mutuo ka kang Kristo. Kayo nga mabalaan ka igsuon ko nga mo naging kay ngano kung makagunit kita sa gingaran wala nay makailog ana. Walay mo kudita ana igsuon ko. Kay hangtod, di ba pagingon ni Kristo nga magtukod ako og gingharian niining ibang bato. Pagatuguron ko ang akong iglesia, o ang gahom sa kamatayon dili kini mabuntog. Di mabuntog kay nga walay kamatayon ng tao. Ang paghari sa Dios dili na mabuntog. Sa to pa hari kita hangtod santod. Pero naay limitasyon gani di ay na. Ngano? Okay. Unya moabot ang katapusan nga og buntogon ni Kristo ang tanan mga pangulong, mga otoridad ug mga kagamhanan. Unya itugyan niya ang gingarian ngadto sa Dios nga amahan. Uy, gitugyan na niya ang gingarian ngadto sa amahan. Pagtugyan sa amahan, labaw pa bagyapon siya sa amahan. Kay gitugyan naman niya sa amahan. Kaya ang kinahanglan nga maghari si Kristo hangtod mabuntog sa Dios ang tanan niyang mga kaaway ug himuon sila nga mga tumbanan. Kining tumbanan apostol ni buti pasabot kuan lang na sila kana subject
subject nga sa dili na sila harianon, dili sila magari kung dili giharian sila, di ba? Sa kingdom nga tumbanan sa to pa ang heavenly throne mauna ang mga kitang mga balaan kung kita di mapitful ta kang Kristo. Pero kung dili ka pitful na mapareha ka diri mahimo kang tumbanan. Pero dili kay ingon tumban sila. Oh, subject lang sila ba? So puhon sa kingdom of God. So karon pagkahuman na sa 28 nagingon apan sa diha ang tanang butang na ilalom sa nasa pagmando ni Kristo, siya mismo ang anak magpailalom sa paghari sa Dios. Ang Dios mao'y nagbuhat aron ang tanan mailalom sa pagmando ni Kristo. Si Kristo magpailalom sa pagmando sa Dios aron ang Dios mao'y maghari sa tanan sa hingpit gayon. Sa ato pa itugyan ni Kristo na ang gingarian na kay nabuntog naman ang tanan niya ang mga kalaban nga nagmando ning kalibutanan nan igsuon ko itugyan na og ang tanang tao igsuon ko pohon pagharian na gyud samahan. Mao na ang igsuon ko ang universalism view nga pohon duha ka klase ang tao. Ang katong mga magtotoo nga mga balaan mao'y maghari uban ni Kristo og pagharian ng tanang tao nga naluwas pinagi sa iyang dugo. Og di nila lamang ako kutob mga igsuon ko. Kini si Brother Orlando Ligas pinagayon kaninyo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.